Pagbasa gikan sa basahon ni Propeta Isayas. Niining bukira, himuon sa Ginoo nga labing gamhanan alang sa tanang katawhan ang usa ka kumbira sa mga lamiang pagkaon ug labing maayong bino. Ug langkaton niya ang panganod sa kagul-anan nga nagpandong sa kanasuran. Huwag tangon sa Ginoong Dios ang kamatayon ug pahiran ang mga luha ug papason niya ang kaulaw sa iyang katawhan. Mao kini ang gisulti sa Ginoo. Ikaingon ni adtong adlawa, siya mao ang atong Dios nga atong gilauman nga maoy muluwas kanato. Siya ang atong gipaabot, maglipay kita sa iyang pagluwas kanato. Kay dinhi niining bukira, magpabilin ang gahom sa Ginoo. Pagbasa gikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa mga taga-Filipos. Mga igsoon, nasinati ko ang pagpuyo diha sa kawadon ug kahamugaway. Nakakaton na ako niining paagiha sa pagkinabuhi, bisan diin ug bisan kanusa. Busog ako kung gigutom, hamugaway kung nagkalisod-lisod. May kaligon ako sa pagsagubang sa tanan tungod sa gahom nga gihatag kanako ni Kristo. Apan dalaygon kamo tungod sa inyong pagtabang kanako sa akong mga kalisdanan. Ug ang akong Dios uban sa naghingapin ninyong bahandi diha kang Kristo Jesus, magsangkap sa tanan ninyong mga kinahanglan. Daygon ta ang atong Dios ug Amahan hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Mateo. Migamit na usab si Jesus og mga sambingay sa iyang pagpakigsulti sa mga tawo. Ang gingharian sa langit sama sa usa ka hari nga naghikay og usa ka kumbira sa kasal alang sa iyang anak nga lalaki. Gisugo niya ang iyang mga sulugoon aron pagpahibalo sa mga dinapit nga paadtuon na sila sa kumbira. Apan mibalibad ang mga dinapit. Busa nagsugod siya glaing mga sulugoon ug giingnan niya, sultihin ninyo ang mga dinapit nga andam na ang kumbira. Giihaw na ang akong mga baka ug ang mga pinatambok nga nati ug nahikay na ang tanan. Pangari na kamo sa kumbira sa kasal. Apan wala magtagad ang mga dinapit ug nagpadayon sila sa ilang mga buluhaton. Ang usa miadto sa iyang uma, ang usa sa iyang tindahan, samtang ang uban midakop sa mga sulugoon ug gimunalan ug gipatay nila. Tungod niini nasuko pag-ayo ang hari ug gipadala niya ang iyang mga sundalo ug gipamatay kadtong mga mamumuno ug gisunog ang ilang syudad. Unya gitawag niya ang iyang mga sulugoon ug giingnan, andam na ang akong kumbira sa kasal, apan dili angay niini ang mga tawo nga akong gidapit. Busa pangadto kamo sa kadalanan ug dapita ang tanan nga inyong makaplagan. Ug ang mga sulugoon nangadto sa kadalanan ug gidala nila ang tanan nga ilang nakaplagan, maayo ug dautan, ug napuno sa mga tawo ang dapit nga gikumbirahan. Unya misulod ang hari aron pagtan-aw sa mga dinapit, ug nakita niya ang usa ka tawo nga wala magsul-ob og bisti sa kasal. Gipangutana siya sa hari, "Higala, giunsa man nimo pagsulod dinhi nga wala ka man magsul-ob sa bisti sa kasal?" Apan wala mo tingog ang tawo. Unya miingon ang hari sa iyang mga sulugoon, "Gapusan ninyo ang iyang mga kamot ug tiil ug ilabog siya ngadto sa kangitngitan sa gawas. Didto maghilak siya ug magkagot ang iyang mga ngipon." Ug gitapos ni Jesus ang sambingay sa pag-ingon, kay daghan ang gidapit apan diutay ra ang gipili.